ng mga yuta. Awitin ang Ginoo, daiga ang iyang ngalan. Karong adlaw natawhan kita, ug manunubos si Kristo ang Ginoo. Ipahibalo ang iyang kaluwasan sa tanang adlaw. Iasoy ang iyang himaya diha sa kanasuran. Iya sa tanang katawhan, ang iyang katingalahan mga buhat. Karong adlaw natawhan kita, ug manunubos si Kristo ang Ginoo. Maglipay mga langit ug pagsadya yuta, palanugang kadagatan ug ang nagpuno niini. Maglipay ang kapatagan ug ang tanan nga naa kanila. Niya manlukso sa kalipay ang tanang kahoy sa kalasangan. Karong adlaw natawhan kita, ug manunubos si Kristo ang Ginoo. Niya manlukso sila sa kalipay at ubangan sa Ginoo, ay miabot siya. Ay miabot siya aron maghari sa kalibutan. Handuman niyang kalibutan sa iyang katarong, ug ang katawhan sa iya kamag